Gitugyan sila sa Dios ngadto sa pangibog nga makauulaw. Makaibog nga makaulaw. Kaya nga no? Ang ilang mga kababayan-an na nag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilang pagkababayi ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. Asa may daghanan naron? Naana sa ako dire? Nanghilo magud. Naamo dire? Unsa ang babae nag-usab sa ilang kagamitan nga tiunay. Kapag imong gihimo unya mabasa nimo sakitan jud ka. Amen. Hapdos. Dos. Kuya pong term si Pastor Rubin na hapdos. 27, verse 27. Bantay ka, apel ka ni. Sige. Verse 27. 27. O sa mauusab nga paagi, ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa mga babae, ug mga ut-ut diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa. LGBTQRACWXYZ. Oh. Mao naman ni daghanron mga igsoon. Unya naa ba na dinhi sa ato? Na siguro di lang magpalata ng ulan. Unsa kuno ba rin? Ang ilang mga lalaki. Ang mga lalaki na nagbiya sa ilang tiunay kalabutan ngadto sa babay ug nangaut-ut diha sa ilang pangibog alang sa usag-usa. Mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makauulaw. Makauulaw na! Hindi ba sakit na? Okay. Makaulaw kay bisa ng ilang magwawali na adya. Mao bitaw suko kay si digong. Di na lang kumusulti mga igsoon. Og nagpakaagom diha sa ilang kaugalingon sa balos nga angay sa ilang pagkadautan. Og kay na nagdumili man sila sa pag-ila kaniya ingon nga Dios. Ana, nagdumili man sila sa pag-ila nga ingon nga Dios. Sila gitugyan sa Dios ngadto sa panghunahuna nga dautan og sa paggawi nga dili angay. Reprobate mind. Okay. Sila napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong, pagkadautan, kadalo, panghimaraot. Unsa? Sila puno pagkadautan, pagkadili matarong, panghimaraot. Sila puno sa kasina, pagbuno, pagpatay, pakiglalis. No, mao ni kasagaran sa ipik naghana maglalis oy. Di ta mo apil na mga igsoon. Kung apil ang pakiglalis na Plaza Independencia ay porting lalis diha. Kanang gitawag nga rode nga tiguwang agap abot na lang usa may igsoon siya kuno si Diyos kuno siya. Diyos kuno siya. O naglalisay. Di tana kiglalis. Pakiglalis, lansis, kangilad. Lansis sa lansis ilad. Kangilad. Sila mga tabian. Mga marites. Kini mga marites sa una pa din ng panahon ba? Usa ka sunod? Malibakon. Tuwa na. Madumtanon sa Dios. Usa pa? Mapasipalahon. Mapahitason. Andakan. Ang bugiro. Tigmugnag dautan. Masupilon sa mga ginikanan. Ang mga anak niya, paminaw mo. Masupilon sa mga ginikanan. Hungog. Grabe po ni hungog. Walay paglaban sa pulong. Walay kasing-kasing. Mabangis. Kini sila bisan ila nang nasayran ang pagbuot sa Dios nga ang magbuhat sa maong mga butang takos kamatayon. Dili lamang kay nagbuhat niini, kundili giuyunan usab nila ang mga tao nga nagabuhat niini. Money. Di kita mo uyon ana mga igsoon.